Pipila ka mga sakayang pantagat ang voluntaryo ni Kanselar sa biyahe sa kaniyang dapit sa Central Visayas. Ang kadagko sa bawod mo'y gitumbok nga hinungdan niini. Samtang walay natala ang Cebu PDRRMO nga daotang epekto sa bagyong Betty. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Nabtan sa GMA Regional TV, balitang bisda kining langyaw nga nagpa-refund sa ticket padung unta sa Tagbilaran City sa Bohol. Kini human gikanselar ang biyahe alauna 45 sa hapon diha nakahukom ang kapitan sa Fast Crab nga dili mo biyahe tungod sa kadagko sa bawod. Discretion na sa captain, sir, dili siya safe i-travel, so sila na mo decide og i-cancel nila or dili. Just the trip was cancelled. Just have a refund and found another boat. Sa pagkutlo ni balita, adunay laing Fast Crab nga nipadayon sa biyahe padung sa Bohol nga mausab ang gilinyahan sa mga pasahero. Base sa social media post sa Cebu Port Authority kun CPA, May 29, alas 5:50 ganyan buntag, kini ang mga canceled trips. TransAsia ni kanselar sa ilahang biyahe alas 12 sa udto, Cebu to Tagbilaran, Cagayan de Oro City. Ang Starcraft ni kanselar usab sa ilang biyahe alauna sa hapon, Cebu padung sa Tubigon, Bohol ug ang Cebu to Calbayog alas 2 sa hapon. Ang coast shipping ni kanselar sa ilahang alas 4 sa hapon nga biyahe, Cebu padung Lasi, Tagbilaran ug Iligan. Sa record sa Philippine Coast Guard, adunay gikanselar nga biyahe gikan sa lungsod sa Cordova padung sa Hitafi sa Bohol. Ubay Bohol padung usab sa Hilongos Leyte. Apil usab ang Ubay Bohol padung sa Batu Leyte diin 205 kapasayro ang na-stranded. Ang hinungdan sa cancellation of trips ang kabawron sa kadagatan. Sa pikas bahin, walay natala nga daotang epekto sa lalawigan sa Sugbo ang bagyong Betty. Base usab kini sa gipagawas nga assessment sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Salamat lang sa Ginoo, way wala kayo nga sakay. Na yung mga pag-uwan katong mag-ingon nila na isolated moderate to heavy rainfall pero kadyot ra. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.